Hello guys, kumusta? Welcome back to our channel. Welcome to Reju Vlog. It's May 14, 2025. O kumusta naman ang tanan after the election? I hope nga nagmadaugon guys no ang inyong gipili nga mga kandidato. O kung tapod nagmalipayon ang inyong election, malinawon I mean. Dire I'm a loser guys. Pilde yun ang mayor na nga akong ibutaran. Balik sa drama guys, ang inyong madunggan is Digong Kantuboy no, Polynesia sa tanang bakak ikaw ang tinuod. So I think kini nga drama guys no, ilan ang ipahinungod kang Rodrigo Duterte no, our former president, Digong Kantuboy. Anyway, sa wala pa nakapamati no sa drama guys, sa finale no, sa tanang bakak ikaw ang tinuod, palihog na lang kong paminaw guys, kay nindot siya nga twist guys na ginawala no sa ilaha, o wala ko mag-expect no nga sila yun ang magkadayon, pero naman no happy ending no between kang Sara o kang Piolo, pero si Risa dito ang nawala. Og sa mga namatian na nagsubaybay sa drama gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, thank you so much no. O ganyan na po ta guys no para sa bagong drama nga atong subaybayan. So, di na ta maglangan ato ng paminawon ang first episode. Again, this is Digong Kantuboy. Thank you so much. Ang tao nga nagtubo nga istambay. Digong Kantuboy. Ayaw, maluoy ka. Ayaw. Ikaw pasakitan. Ako ka lang palabihan. Ayaw. Digong Kantuboy. Wa pati ka ika. Ako lang ipaybaw si Satanas. Nga moadto ka na uban kaniya. Digong Kantuboy. Sugilanon nga gusto muling kawas sa maitong nga kagahapon o gibakbakan sa madugoong dalan. Tagsulat og direktor Francis Eliagay Spares. Spinner Randy Nakurdatayan. Audio editor Jeffrey Gaburada. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit yapon kanino sa RMN Drama. Ug karon sa bag-o tang sugilanon nga naguluhan, Digong Kantuboy. Servisyo na si Digong larga dayon-dayon ni ang duwa one touch volleyball kana ups up para di bunat si Jubert ups ni bao si Digong nilngigang Digong na nagunit mo sa cellphone o nagtanaw sa Facebook dayon bao sa pak bao sa si Jubert di hapag si Digong inside daog na nilngigang ni Digong partida ang duwa magtanaw siya sa iyang Facebook samtang makiguwag volleyball kunta na niya si Jubert ni daog si Digong. I'm sorry mga my friend. Birang kasado ha, bira. Ano ang ginamot mo? Gino mo. Basta, ako, nanghabog. Hambog din ha? Bida, nakita sa katauhan akong abilidad. O niya, hambog din ha? Baday, chambala ng game mo do. Kung nakachamba, wakay swerte, Jobert. Ay, mas kulapo. Kay, tambang bro ha? Bansin? Pwede kayo. Bansin lagi. 5,000 lang ang kasado. Okay, pwede pa. Yaw mo, tre. Okay. Rin ko na, bida. O, 10,000. No problem. So may partida. Maulag yapon, magunit ko sa kong cellphone. Ang magduwa sa volleyball. O niya, magtanaw ko sa kong Facebook. Facebook. Burit yan ni mo do. Uburi tayo na nakita mo na sa tauhan. O sa resulta, di pildi ko. Lain lang ang partida, be. Gusto ka? Magdako paypay? Yap. Bye. Paypay, o niya nga akong tiil mo ako ipaypay. Mang maypay kung makiduan mo volleyball. O saan? Basta 10,000 lang po sa. Jismil, lagi. Sigbali ka na. Seryoso ka, Jismil? Oo, lagi. Pangitaw ka mo ni mo. Sige. Basta Jismil, ha? 10,000 lagi. Okay. Narm de. Kaya mo de. Ay, patuwa dito. Na ako. Okay, magita sa gusto kong amo.
Salamat, Dragon. Partidahan ka? Lagi? Magdawag si Paypay samtang magduwa mi. Ganina, ha? Unsa partida? Nagunit siya po sa cellphone. Unya karon, ha? Magdasag, pay-pay! Oh, mo na yung partida, boss. Nga, ihatag niya dalhin ako. Magdasag Paypay. Dismay lang pusta. Okay. Ako'y pusta. Thank you, Gab. Thank you. Sorry, nakuha ko ng pusta ni. Easy for me. Kaya rin ako, promise. Oo, niya. Saman, muhatag pagkapartida. Agaon. Habi na. Di magulat sila masukol na ko. Basta, way partida. Basta parehas. Di masukol. Sa ato pa, may laki na yung kanang dayon-dayon nga balibol. Kuan ka na ko. Kuan di taon, ha? Mauni ko mo itong luwa. Tinudluwa taon ko lang anhing Cardo Robilios. Tundak ko kay naghapak. Musagit ka itong hapak ka ni hapon. Buto pang bula, ha? Og si Cedric Fernandez. Katong taga Laguna. Katong taga kabayuan. Kabayo ano? Pero amot lang ko ba yun? Magkamay lang ako. Pigaro ko taon yung halin sa kumpungko taon. Sus lang. Sa siguro lagi na akong taon eh. Si Kumili mo eh. 5,000? Bida. Mutang 5,000 eh. Ganito sa ako, mangita lang taglaing nga mupusta ni mo. Okay, saan? Naas kong siyal pangkoy. Na. Si Dena rin, ha? Ato na papustaho ni mo. Sige. Tululod. Weh, usa na ungkit. Larga na. Ay. Larga na ta. Naunsa. Pila, puno na. Kay larga na. Gino mo yun sa'yo. Asa may mong kwarta, mi? Ano man? Abi, yung pusta, usa. Ay, binaigoon mo sa tanin mo. Pagunita to sa perino. Usa. Ano ba? Diskumpiado ka, ha? Ha? Nagtuo ka. Wak ni kwarta? Kakakinig ko kukuan, Tataro ha, bayaran pati ka buwanga ka. Susunugon di ka ha. Paaso sa akong mga kamanggahan ha. Usa? Kamanggahan? Ay, motorsod. Ikaw, pwede na ko bayaran. Ikaw ay himauna kong tigtrapo sa akong lubot. Unsa? Tingali ka magkailan ako no? Kaya nga no, ha? You slapping my face. Natural! Unsa man? Kukuwang pa? Aray! Digong! Marna, nga no? Nagdagan mo ka. Gilam ako dito sa Malibulan. Ya, nga naman. Ato dito. Si Tikong Gilaparo. Ginaparos ti ko? Lagi! Wa ko makaila. Gilaparo. Basi nagsobra sa hambong niya. Kay adua in taon to, uy. Kay basi ko siya mahitabo ato. Si Briggs. Hello, my son. Hello, Dad. Nanawag ka. Pahibaw lang ko ba? Di ako sa sityo katugasan. Di tanaw ko balibol. Dan unya, unsay problema? Pahibaw lang ko ba nga dudun ako'y gilaparo diri nga tao. Unsa? Nga naman. Hamog iron. Ako kauyon. Orong ako gilaparo. Good. Very good, my son. Mas may nang ikaw ang makabunog kaysa ikaw ang mabunog. Yes, Daddy, yes. O saman, nagkinahanglan kag backup? Kay panadaan ka. Ayaw na, Daddy. Kaya ko ni. Very good, iho. Ayaw pagkumpiyansa. Mas may pag ikaw ang makapatay kaysa ikaw ang mapatihan. Yes, Daddy. Usa man. Sungkol na. Bidag nga nung lilido. Kamu na lang kasimpol niyo. Sa? Dua ba? Ano ba? Sugdan na na to. Sige, dua!
Bay, Digong! Bay! Oh. Bay, hindi ka do. O nga. Yan, punta na ako niyo. Asa naglamparo nimo? Nawa mo to. Ha? Naraay, di dool si mong kontratikong. Mauna siya. Mao na siya? Mau kayo na eh. Mau na lagparo na ko. Siso, mura ka na akong pregnir. Okay, niya sa paingon rin nato. Okay, may kanya kami, Digong. Kultahon ko eh. Ikaw mo yung mangulata? Muram kong krol. Basta labanan, iso kayo! Niya, kultahon ko eh. Tikong, dako ra ba na? Tingal, dili na nimo maka... Okay, makaya! Ni Osmay Digong. Si Bay Digong ang mutunas niya. Unsa? Bay Digong! Bay! Oh. Bay, kini ka do. O nga. Yan, punta na ako niyo. Asa naglamparo nimo? Nawa mo to. Ha? Naraay, di dool si mong kontratikong. Mauna siya. Mao na siya? May kanya kami, Digong. Kultahon ko eh. Ikaw mo yung mangulata? Muram kong krol. Basta labanan, iso kayo! Niya, kultahon ko. Unsa? May damsos. Ayaw pangilabot ba ito? Pero bay, gilamparo ko ana niya. Basin na sobraan sa tingin mo hambog lagi. Bay, may digong sa doy. Padayon ba? Padayon ang dua, ha? Padayon? Oo, padayon! Ikaw, ha? Tingnan. Kulo ka! Ay na lang! Mukuro ka! Kung kibaw ka sa kumpakan! Unsa? Kahilas gunin mo! Ayaw na mo paglalis. Dok! Kaya may tabo, magkagubot mo. Oh, kakayo! Padayon ang dua! Sige, mas may tingali pa rin aron sa inyo niya na malingaw ta. Ha? Maayo pa! Baiti kong saman, ready na ka? Single na, single. Single rin, bay. Saman, kaya gaganin mo. Malingaw katawhan ni. Magdagog paypay, magtakingking ko. Tinuod yun? Oo, lagi! Oo na! O saan niyo mo sa paghapak sa mula? Ha, one hand. Na magkay-pay-pay. Tukmod, one hand! Sa kamo taong i-answer. Sa kakamot, kaya ni mo? Kaya lagi nila ako. Unsa ko. Bitaw, kakitabi ako anak niya Digong. Mo ba? Kaya ni mo, ha? Ay, sos, kaya lagi. Magbali-bali niya akong paypay. Akong pabor stoo, ang pabor swa, paypay dire. Nya paypay ana. Kung pabor ang bulaswa, pues, ari ang paypay stoo. Mo ba? Tanaw ta Digong. Sige. Tanaw. Tanaw ko kay, anong sa inyo niya na... Tanaw. Katampo na magbubusan. Tampol, gyud ka. Tampol. Tara. Sige, sugda na, dili na. Unsa jud kay abilidad aning tatawanan, no? Gagawin. Diya na bisimula yun. Diha lang mo, ha. Bantayin ninyo. Basin og dunay mubiran ako sa ilang grupo. Ang karamihan ka na sundin na itong dayon-dayon sa duwang kapaling mo. Jobert versus Tikong. Digong, magsugod na. Anak ka lang nagkainsunan servisyo si Jobert. Ana. Na may face Digong. Di na servisyo na. Kra! Mindati na may payong na cancer pa sa mula. Bakit malis bigas? Nara sa baho si Tikong. Kipintos inside. Nilgigang Tikong. Kita mo na? Mayutod? Anan ni mama!
Pagkangingig mo doon, hindi mo ka ninyo magkita ka na, na change court na. Sino si Jubert? Ngingig. Sa kamangitan nila, mamahipay pa, unya mo hapag sa bula. 100. Mao na yung bilidad May ni Digong. abilidad yun yung tauhan na da. Okay, karon, serbisyo na si Digong. Dagbagoro sa serbisyo. Wa makasagang si Jubert. Pildi hunon si Jubert. Sorry again. Maswerte. Pili ka. Tadyaw ka banding dako, Jubert! Swerte lang siya agaw. Swerte lang siya. Diha ka na! Iya, murag sa suko sa gaw da. Sa kayong buhat to, no? Ano? Kita mo na ba? Ha? Digong? Ha? Kita mo na? Palaman ako, may palaman ako. Biling pa na ko eh. Lingaw kami nga nagtanaw ni ko na. Ay, inani abilidad sa mga bigoy. No? Usa mo ka? Saludo ko rin mo. Saludo. Saludo yun. Ikaw, congrats! Daogid ka! Sige, congrats. Way, hatag-hatag kwarta. Ikibuhatag na, may kapila ka daog. Dito mo doang di daog, oy. Kinang daog kita, di ba? Karay. Hoy! Uy. Ang agawon sa kontra, oh. Oy! Sorry kayo, ha? Sorry kayo! Single da! Volleyball, sir! Dili! Ako sa day! Bagay da! Bangas ka, bagay ala na, sir, bida. Di mo na maayos ang bagay ta. Dili! Bagay da! Hambugiro kayo! Kaya na magsumbagay, sir. Oy, tayo premyo, ano sumbagay? Ayaw ka bala ka. Premiuhan di ka o makakadaog ka na ko. Ano? Bida? Na ako'y premyo? Premiuhan di ka. Gismil! Kung mamalupig ko ni mo. Gismil? Sukol ka? Sukol na yun, ha? Uy! Hala, sir! Uy! Ayaw pa nukmag, sir! Naglagot ko! Uy! Ayaw lang kasuko, sir! Mapildi ka! Uy! Kalain! Hilo ma! Tatabaroson di ka ron! Oh, lain magudayo! Manukmag man ka! Ya, 15 mo ang ala? Suko mo di ka mapildi! Bububuang ka at... Yamat Ramon, imong gisagang akong kamot. Sagang dayon. Gawas yung hero. Napat kag babae, ayaw na rung. Saman, gusto ka, ikaw may akong tabaroson. Ayaw, sir. Ayaw, sir. Tahan na lang mo sa inyong pildi, okay? Unsa? Sorry again. Okay. Okay. Buwaman. Ayaw lang papagarpa ni mo buwanga ka. Pildi na noon ko. Sorry again. Hello, Briggs. Daddy! Kumusta ka rin? May pupusilon ko, Dad. Usa? Pinanglang pusilon ni mo. Kinsawan? Pupusilon ko kining hambugiro nga dako, Dad. Nga gigingan na og tikong. Pupusilon ko ni. Siguro ang mapatay ni mo. Aron way gastos sa ospital. Okay? Yes, Daddy. Ano kay magpaspas taglakaw kay di man hadlok maabta na to nila. Hoy! Oy! Atlas! Nakitaan na dyan ka! Atlas Consolidated Mining, ha? Di arigin sila bina. Ni Opat sila kabuok. Nya, may dapag yung mga bunal ang tulo, oh. manager ni Jubert May. May arap mas bro ay gipakita ko na yung skillet kay bukas mo yung ilawom sa jacket yung silina. Digong, unsa itong buhaton? Padaplin lang ka, Marina.
Kung may swerte, dagkutin ang kong kandila. Digong! Ay, bay. Habi yun may kantab ni Suaro. Ay, paduol na sila na to. Okay, mas may nun. Aron magkasultihan ay ba? Ahoy! Ikaw, Tikong! Yes, sir. Excuse me, sir. Kisa tigaan ni mo, sir, ha? Bricks, kakadungog ka? Bricks! Yes, sir. What can I do for you, Sir Bricks? Ninini ako. Aron pahibaw unti ka. Nga naglagot ko ni mo. Uy, naglagot ka, pwede mo, Blair? Hambugiro ka? Di ba taon na hambog ako ipakita taon? Duwa man ha? Why dagan na ni mo player na ako sa balibol taon? Oy, 100 ka ako niya, gunit pagpaypay. Mao nagigihilasan ko ni mo. Naglagot ko ni mo. Bricks, kanong naglagot bang ka? Bili yung taon na kung mawain mo kalagot pa. Mawaning akong kalagot. Kun, mumuluhod ka sa akong aatubangan. What? Uy, nga ganitong paludhon man na nimo. Unsa ka santos ka? Wawawa ka masipiyat. Unsa? Santos ka? Ha? Santos ka? Yes! Sa Santos ang papangan sa akong dede. Bangag sa ilong. Oo nga. Nga ganitong paludhon man nimo Tikong. Wa man na siya isa. Dudo na si sana ko. Ang iyang kahambugiro. Hoy, dili man itaw na hambog ang iya. Nakita mo gina siyang abilidad. Hilom! Oo, ikaw. Mumuluhod ka o didili? Tutubag! Dili, gayod. Mamaw ba? Bebes, gusto kang maaligrita? Ha? Niya? Ay, gino. Unsa man ha? Nalisa mo ka ha? Hadlo ka? Iniktin ko kayo mo makita nga tao na yung tataw. Oo niya, di ka mulod ha? Di ba? Luhod na lang! Oo, luhod ko. Sa! Nililuhod ako. Good, baby, very good. Naniniluhod ka na. Mga chiko, notebook ko. Natuman na yung gusto na ko. Wawap. Mamay pabuhat pa ko nimo. Oo, sa ito, yung ipabuhat ang luhod ko nila. Mumunganga ka sa imong bababa. Oo, sa ako mo nga. Mumunganga ka! Kakahimuon akong aarinula ang imong baba! Kay mangi ko! Oo, sa? Mayamata sa dinuuna ni. Mababalibad ka? Mababalibad ka ba ha? Ay, parang kung sobra naman sa naimo, sir. Nga nagod in town. Abusado kang pagkatao mo kadi tao. Hilom! Wawa kay labot! Dili mahimo. Kabastos gud nimo. Gusto kang mutanaw? Ha? Kay ako nang ablihan ang akong sisipir sa akong kakasones. Kay mangihin ako, ha? Itumong nako sa baba ni Tikong. Bastos! O kung makakakita ka, mamakaingon ka nga kundo na pa ni Dunggan, ito'y ni... Oy! Unsa? Niya, ibakita na nako. Di ko unsa man kadili na ka mo tingog. Kikinsay nga niyo mo, Digong? O sir, digong. Mo palaga, ha? Kay iapil ti ka sa pagluhod din, ha? Ha, luhod! Ikaw lay luhod, sir. Mga ikagpasaylo sa imong pagkabusado. Unsa? Yayamat ragon nimo. Gusto kang ikaw ang bubukan nako sa ha? Ha? Niya na ang susumbuhan sa akong armas. Ni dapat na sa imo angkang. Inigablit nako. Ha, wasag ng uotok mo. Ayaw maluoy ka. Ayaw ka na buhat, ayaw. Ayaw in town. Magpakiluoy ko nimo, ayaw na buhat. Nagpakiluoy ka? Oo, okay. Maluoy ko. Kukon, iimo kong hagkan. Unsa? Sige na, hahagkin ako. Kay dili na ako kakabliton ng gatilyo sa akong armas. Nga nagtion sa aagtang aning lalaki. Kikinsingahan anin niya. Digong ko, sir, digong. Digong. Digong, ha? Sa ato pa, sasangay kunuhay ka sa kakakanhi Presidente. Digong. Sunod man natin nga ni sir nga nagkaparihas may kangga. Kakakaroon, ha? Oon sa man. Mukis na nako kanang bababay? Ha? Aron dili ti kapupusilon? Nili na mo kiss ni mo, sir. Yayamat ragon.
Sa ato pa, kukundili siya mukis, mamamatay ka, kakabliton kumay ang trigger ng aakong armas, o mamawasag ng uotok mo. Di man na may tabo, sir. Mamahitabo yun na. Oo, sa man ha? Kikikinsay nga ni mo. Dali, gwapa, mag-iilat ha. Tutugan, kikinsay nga ni mo. Didili gani ka mo mutog ano? Kakabliton ko na ha? Gusto ka? Mirna ko pangan. Okay. Gugod. Sige na. Kikis na. Aron dili mabuak ang agtang aning maong lalaki nga sisidigong. Kikis na kiss. Kisal, kadugay ba, kis? Ay, sugot. Mer. Ayaw yung tao na eh. Hilom! Mimirisi ka buanga ka. Papasalamat ka. Wawapati ka po sila. Oo kung makasaksi ka kakaron nga what's the style ni aamong babay? Si Mirna, baby. Unsa? What's the style ta? Kaluod ni mo! Luod! Ay! Didili ko luod ha? Niyaw, papapakiton di ka. Didili lagi ka magmahaya ni. Niya, ipagawas ko na si Junior. Ha? Oo ha? Sa samtang magtion, ang pipipikas na kong kamot sa armas tutumong sa agtangan hindi kong. Niya, akong ipakita ni mo. Yaks! Kabastos magindi mo, oy! Kakakaron, hagin ako. Ikis na. Dili ko! Pibes! Kakabiliton ko na ang titrigger sa akong armas. Huwag mo mumuwas agla ng utok aning didigong. Niya! Agoy! Ang akong armas! Diyan na nako, dong. Tugin ka ni mo ba yun? Burong ka si Fernando po. Kailang pa na mo armas, bay. Ambi na nga akong armas! Ambi! Dili ko ni ihatag mo. Mga bulldog! Oo, sabay kikipaabot ninyo! Mao na diha. Bastos ka mangugayo. Kita ba ka junior ni mo? Karon pag-ubo. Oo, hunsa. Kara. Pwede ko. Sige. Hubo ka na para makita niyang maniahos. Maghubo ka dong. Og maglakaw ka nga mapauli nga way kalsunis o way hit. Ha? Hunsa! Dili ka! Unsay kay resulta karon sa kong bugtong anak. Nahimo na ba ka niya ang pagpusil? Wa man manawag. Ako'y manawag niya. Wa si balita na ko. Kinahanglang mahibawaan ko unsa na'y gidangatan. Mirina. Tubag dayon may sahang. Tubag. Hello, Dad! Kumusta? Nilampus na ba ka? Napusilan mo na ba ang tao nga imong gikalagutan? Tubag, iho! Nilampus ka ba? Tubag! O karon higala sa atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Unsa na kay resulta karon sa kong bugtong anak. Nahimo na ba ka niya ang pagpusil? Wa man manawag. Ako'y manawag niya. Wa si balita na ko. Kinahanglang mahibawaan ko unsa na'y gidangatan. Mirina. Tubag dayon may sahang. Tubag. Hello, Dad! Kumusta? Nilampus na ba ka? Napusilan mo na ba ang tao nga imong gikalagutan? Tubag, iho! Nilampus ka ba? Tubag! Daddy!
Unsa na, ha? Naglakaw ko kung karon dali. Nawaway karsones kung kaway brief. Unsa? Uy, nganuman? Ha? Nganu? Ayaw una ko pangutan ada eh. Leche! Iyo. Babay! Hello, my son? Hello? Nanong naglakaw siyang way karsunis o way brief? Unsang pagkahita mo, Sa tagbaw na kaglakaw ay karsunis ug way brief ha. May iroy si isudunon pa ni Paray. Animal ka. Tagbaw ka na si mong kabastos. Mawa? Barangay mo do, magiro ka. Kita mo na, ang mga tao, huwa makauyon sa imong paghambugiro. Unsa man? Bastos kan Unsa man bay? Sigod ka nga ato ni pasaano cross? Aron bignol suli. Unsa? Cross? Cross, oh. Yung pasaano cross? Dili ko. Nga gud dahon nga papasanon man ko ninyo. Di pasaan magaling Ginoong Kristo, ikaw pa nga sungayan kang dako. Unsa? Oh, taman ha? Bay, digog. Basta ka dili ko. Dili ko. Ako mauna ba digog ambiar ng armas be? Ambiar ng armas. Unsa man imong armas ba? Ni Maos ko ambiar na bay, balibaos ko. Nilang. Tingalig pusilo nimo, mapriso ka. Gay ko ning pusilo ning mga krasiya, pariyasan ni diaw. Sus, pusilo ning di ba? Matagal to kayon na mag-usap siya siyang kinabuhi. Unsay buot mo ipasabot ha? Pauli og asa ka man gikan do, ha? Ayaw na pagbalik din hing dapita. Nakasabot ka? Ayaw na pagbalik din hing dapita. Klaro? Salamat. Bida. Magkabiya ka na. Unsa? Unsa man mabuya ka dili? Sulti, mo biya ka ba o dili? Kay kung dili, maunay ka nining mong armas. 1, 2. Oy, ala, wala ko. Simbatay. Nya, unsa man? Way mo lakaw ninyo niya, ha? Nagdaw mo mga bunal. Ibutan niyo mga bunal, be. Unsa man? Unsa din niyo ibutan kay pupusin mo, bedigom. All the stress. Lagi. Tiray. Lagi. Magilikig butang na ninyo. Unya, unsa man yung gitanaw niya, ha? Kamo, unsa may tawag ninyo? Ha? Kinsa mo? Bulldog ko sila. Mga bulldog mo, ha? Bulldog. Ay na mo pagbalik din mga bulldog. Ayaw ra. Ha? Kasabot mo? Sibat! May handsome boy. Miabot na si Briggs. Asa ang imong mga kabuldog? Naa sila dag. Nangapas sila nako. Asudla. Pasudla. Oo, daday. Ako sila pasudlon. Nagpakawaw lang tamo. Kanang mga tagway ninyo. Tanaw ako ninyo. Tanaw! Pitbull. Tara, tanaw ba? Malang di mo tingo ba sa tanaw? Tanaw! Pitbull, yan. Katuki ko ninyo. Nagtanaw nami. Karon, ang inyong buhaton. Sa akong atubangan, magsukmagay ka mo. Karambula, pagsukmagay ka mo. 1, 2, dili. Pitbull, ganun ka. Sige pa, karambula mo. Dadadi, mahunungo na nato. Mahunong nga. Hunong na kakamo!
Mau karay silot ko kaninyo. Gipakauwawa ninyo nga kung may beloved son. Sorry, people. Sorry, people. Yaron, gusto kong mahibaw. Kinsa ang maong tao? Gigigingan lan o digdigong. Digong. Digong. Ay, salamat kay ni Ana mo, Tikong. Oo, na yun lang ay may kamay tao tungkol kay doon ay kamay thrilling ba? So may thrilling. Thrilling sa kamay tao na ba? Igi pang tiunan mig armas ay. Pa, unsa? Uy, ginoo ko nga nugod in taon. Gitiunan mi ato taon nga. Uy, pagsultis tinuod, uy, nga nugod in taon, gitiunan man mo, naunsa ta kuya ba, ana? Nasuko man ginapildis volleyball. Manang. Hala, ginoo ko in taon, kakuyaw na ba, ana? Uy, Kadali raman sa dahin. Huwag tang dahin thrilling kay di aman sa baydig kong taon. Simple kay ang bata ka to boy! 4 katos! unsa may gibuhatin mo, Digong, di ay, ha? Gibadlong lang ako manang. May patuo man po. Sino na nay, sa iyo na tayong taon kay giilog ni Baydigong ang mga armas. Katong kontra na mo, agyan na niya, brad! Si Brace ba, di ko ang armas na yun? mauba. Unya, di ka to magdumot ninyo. Magdumot, ginang may tabo manang. Uy, ginoo ko in taon. Uy, magbantay na mo, ha? Tigali kung sa ibuhaton at tong mga tawhanan ninyo. Oops. Tamong tao din eh. Asa na mo ikita si Digong? May bawa, sir. Mau ba? Manu-manu tayo, sir. Nagpangitay kong tao. Nga akong patrabahoon. Imo rin kong bouncer sa akong club. Sweldohan ako 50,000 ang buwan. Akong sultihan, sir! Adwa siya sa 69 Disco Club. Ang makatudlo na ko kung asa siya nagpuyo. May premyo nga 10,000 pesos. Okay. Gusto mo minaw sa manindot mong awit, day. Ako rin, ay. Ako sunod mong kanta. Okay. Larga, play! Okay. Wako kahibawon sa pangbuhaton para mabalik na ko imong pahiyom. Gibuhat na akong tanan, siya imong mahinumduman. Ang sakit nga kihatag niya ni mo, may magatapong pero pasinagaan ko ni mong higayon. Higugmaw di ka karon, pero di ka po'y nako. Ang samang yo'y badol nga nato, sulti ko, hunon lang sa bani. Walang kayo, mga kamay na! And ayan, nadunggan na to guys ang first episode no sa drama nga Digong Kanto Boy. And again, sa wala ka pa kabalo no mo na ang police sa drama nga sa tanang bakak ikaw ang tinuod. O kato nadunggan guys nga unsa ni si Digong diri guys sa karakter niya. Namo to yung ingon nga pusilon. Sumura siya hitman or what? Loko ka ba kay guys sa istorya na sa last part ra ko na mati guys kay taas-taas manggod siya 5 episodes no nya di na ako maapo og paminaw guys mo nang sa last episode ra ko na mati no. So again mo ni atong bag-ong subaybayan guys no nga drama Police sa tanang bakak ikaw ang tinuod.
Daha salamat no sa mga nagsubaybay sa maong drama guys. Ayop nga dili mo mapul ano hangtod sa finale ani no. Og sa atong source sa RMN, thank you so much no sa DYHP Cebu, DXDC Davao, RMN Drama. Thank you so much no sa opportunity of course sa pagpagamit mo sa ilang mga drama of course. So I think that's all for today kay wala na ko ikasulti guys. Thank you so much. Balik kami na itong istorya diri. Thank you so much sa nang namati no. O kabang-abang mo niya guys kay mag-upload tag drama no nga pasultihon wa ta ka-upload gahapon. Ta-upload gahapon, wait ta karon guys. Sena. Para to 14, sige. So I think that's all for today. Thank you so much. And stay tuned for more drama.